Nasakmit sa hiniusang puwersa sa PDEA 7 ug Cebu Provincial Police Office ang gituhuang Shabu nga nagkantidad og 54.4 million pesos diin nadakpan usab ang gihulagway nga target listed drug personality uban ang tulo ka mga tawo. Kini atol sa gipahigayong operasyon sa Barangay Tuyan, Dakbayan sa Naga. Katambayayong usab sa PDEA ug PNP ang Naval Forces Central ug ang Cebu Coast Guard Central District Office. Gihulagway ni Governor Pamela Baricuatro nga dakong kalampusan sa pagpakigbatok sa iligal nga drogas ang maong operasyon. Subay niini, may mando ang gobernadora sa kapulisan nga pahugtan pa ang pagsumpo sa problema sa katilingban ang pagkuyanap sa iligal nga drogas. Under investigation po sa gikan, pero kaya ito nahuli, nadakpan si Elias Clifford. This is, giclassify na siya as a national wholesaler, considering na siya supply nga ginakuha from Metro Manila na pagikag Mindanao. We will make sure that every nook and corner of the province of Cebu will be free from any form of illegal drugs, that be shabu, marijuana, or illegal substance. Ang akong directive nila, ipadayon ang pagkukod ano mga illegal drug operators diri sa probinsya sa Cebu. And you're warning to those involved in illegal drug operation? You know who you are. It will be a matter of time. There will be a day of reckoning for you.